Sa unang pagbasa, misaad ang Ginoo sa mga katawhan sa Israel nga iyang pabalikon pagpanindot ang ilang kinabuhi. Wala na kunoy espada o wala na'y pana, wala na'y gubat. Pahigdao na sila nga layo sa kakuyaw. Ganahan ba mo ani nga maong saad kanang wa nagyoy kagubot ang imong kinabuhi? Ganahan mo dili. Unsa may buhaton aron matuman ang maong saad? Kinahanglan mutuman sa tanang sugo ni Kristo. Ug ang iyang sugo wa niya gisugo nga magmura lang siya diktador nga naglingkod sa iyang trono unya gasigig sugo. Ang Ginoo kun mosugo pinaagi ni Kristo iya gid nang gibuhat ng daan. Ug unsa may sugo ni Kristo, higugmaa ang labing ubos. Kung gusto kang mahimong labing labaw sa tanan, kinahanglang mahimo kang alagad sa labing ubos. Nya gibuhat na niya o gipakita niya diri sa atong ebanghelyo nga bisan og naa siya'y giwalihan pa, nakigistorya pa siya sa mga tao, sa dihang ang amahan sa bata nga bag-o pa lang namatay, mihapa siyang tiilan. Kasabot na himog yung labing ubos ang amahan, bisag opisyal siya sa sinagoga, nihapa god. Lingi ay mong tupad na muhapa ka sa kong tilan. Ingna ko no. Di manggay mo muhapa sa tilas pare, libakon pamagay ninyong pare gani. Pero kanto ni hapa gyud bang nya official siya. Nduta ka no nga ang atong mayor muhapa sa tiilan sa janitor, mahimo ka na aron magpakiluoy nga tabangan. Pwede dili? Pwede god, pero kinsa kay mo buhat ana labaw ng pari di ni muhapa sa tiilan sa kristano bahala ka din sa kristana kag duty kag sa dili wa ko magkinahanglan nimo. Labi nag di gyud mo tunga magpili lag schedule bahala ka din. Makahuman ra kus misa bisag ako rang usa moana ra ng pari. Mao na si Kristo pagkakita niya nga nagpaubos og maayo ang maong opisyal, gibiyaan gid niya ang iyang personal agenda. Gibiyaan niya. Nya samtang naglakaw sad siya padung adto sa balay sa maong opisyal, naa say babae nga gitalinugan 12 na katuig. Purti sa gid niyang ubusa og kahimtang kay kana ba yang mga tao sa una nga labi na ng talinugan, tawgon man na sila hugaw, magpalayo sa na sila sa pundok sa mga tao. Pero siya ni kurso gitong bayhan nagsuot-suot ngadto sa duol ni Hesus aron makahikap lang sa bisti kay purti namang sikata ni Hesus, pirmi man siyang lungguban sa mga tao. Lisod kay pagduol niya, kinahanglan jud kang mo suot og maayo aron makahikap lang. Og tinuod yun nakahikap siya. Unsa may gibuhat ni Hesus, iya na sang gibiyaan ang iyang katong iyang tumo nga maglakaw ngadto padung sa official's house, nihunong siya og milingi. Iyang gihatag ang grasya nga gikinahanglan sa babae bisan og murato siya bag ni kalitlag abot ba wa gani mananghid ni hikap. Pero si Kristo nga ang iyang kasing-kasing o ang iyang hunahuna nahibaw kayo sa matag
kasing-kasing o gunahuna sa tao, nakita niya o nahibaw-an niya nga grabe sad ang pagpaubos sa maong babae. Sunan kag makahikap lang ka sa sidsid, lipay na kay ka. Kamong mga bana, makahikap lang mo sa sidsid sa sinina sa inyong asawa, malipay mo. Muingon mo, makahikap lang ko ron sa sidsid niya, lipay na ko. Ambot lang. Giluod na mag-imusnaw nga na labaw na sinina lang nyo ikapon. Di na mag-imo malipay sa gaus-gauson pa mo ana, hasol na manggani kayo. Labaw na gyud og sinina ra. Wa na naibili eh. Pero grabe gyud ang panginahanglan sa maong babae. O tuod man gihatag ni Hesus. Pasabot ang tinuod di ay gahom ni Hesus mulihok sa mga taong nagpaubos ug nagkinahanglan. Kamong nanimbaron sa may inyo ro gikinahanglan. Kaning pagtubag sa mga panginahanglan sa labing ubos, maupod ni ang atong puhunan aron ang ato sang mga gikinahanglan ihatag sad sa Ginoo. Dili ganita mo atiman sa labing ubos, ang Ginoo sad dili mo atiman sa atong panginahanglan. Ako bitaw makapangutana gyud ko nganong ang Pilipinas nga gitawag og Pearl of the Orient. Ang sabi ng pearl na anay balyo o wa? O pasabot nga rich country kita. Ngano mang nag-anam ang kitag ka-ut-ut, nag-anam kitag ka-pobre. Ngano man? Nag-anam kitag ka-pobre. Ano man? Tungod kaya nga to mga leaders, kadaghanan nila, dili nun tanan, nag-atiman sa ilang kaugalingon, dili sa labing ubos o sa nanginahanglan. Gani, pipila pa gyud sa ato mga leaders o mga katawhan din sa Pilipinas, pahimuslan ang panginahanglan sa ilang isig katao. Luoy kay tanan. Kana bitang tao nga wa na gyud ikapalit og bugas or ikabayad sa ospital, unya pahulamon pagid nimo, unya 5-6 kanang mga tindira diha sa sari-sari store, pila ra gyud income ana, naa dayon nang nagmotor o kanang nagdaglistahan 5-6. Ang ilang panginahanglan imong negosyohon hangtod na lang di kabayad sa interest lang gani, di kabayad. Nya pagarbuhon kayo ang atong mga pipila ka mga kaigsuonan nga nadato na siya, nakapalit na siya balay, yuta, na nasa sakyanan, kay nagpa 5-6. Di ba? Ngilingay mong tupad, nawa ka mabiktimas 5-6. Or ikaw ba kay nagpa 5-6? Kuno nga na, oy. Ang ato sang mga leaders, labi na gid sa ato mga political leaders, puiralas mga maayo, ang ila ra sa yung kaugalingon maoy busgon hastang atong mga national budget, katan pagina sa ilang korupsyon, hastas mga projects nga pasama ng karsada, di in taon mahuman ang uban or substandard, dali kay muliki, dali kayong malusno tungod kay gikuha ang dakong porsyon kay gisod bulsa kuyog sa iyang mga kapartido. Muna sige silang away hangtod karon, ang ila na lang away mo ilang giatiman nya, nagbayad pagitas ilang away, hiring-hiring diha sa Senado, hiring-hiring diha sa Kongreso, gabayad ta sa ilang away. Kita gyapoy gipabayad nya, sila rabay nakakwarta. Munang nag-anam gitag kaot-ot, wa mo kita na. Manday mo kita di ay. Ay, otro man sadta. Kita sang mga nias ubos, naliwat po tas ato mga leaders, mapari man nga leader or gobyerno. Siniguruay lang sad, siniguruay. Kana bang
ug akong padak-an akong balay, iirog ni nako akong bungbong, iirog ni nako akong kural. Bahala nagnapitos inyong agianan, I don't care, kay ako ng luna, ako ng yuta. Makalagot yung kay ng ingon anang klasihas batasan. Alam mo kabalaka kay naasa nas akong pamilya o sa akong kaliwat. Ang batasan na ingon ana mo nang nag-away, wa na magtingganay, mga kaliwat imbis magtinabangay, nag-away na tungod lang anang yuta, tungod anang mga agianan. Ni asa na idaghan dinis atong parokya, manimbar bagdungan usahay. Mga way buot, way mga batasan, way mga uwaw, tugag-tugag simba o niya ang batasan, layo ra kayos batasas Ginoo. Napasaylo ako ninyo ani ako mga pulong kay may mga sa tingaling pasakitan kay mura mag nasubrahan ata. Nya kusog kay magpakiluoy. Kaluy taon ko Ginoo. Ginoo kaluy in taon ko. Nana ko'y sakit Ginoo. Kaluy in taon ko. Nya naluoy kasi imong silingan. Kalimtin ang imong sakit oy. Kanang imong pagsigi dihag pa-dialysis, pakimo, kalimtin na hatagin ang imong silingan sa iyang panginahanglan. May man ka kay naapa man kay matumar nga tambal regular kana imong silingan wa ginay regular kaon imo pag yung gilisod-lisod wa pa mangani na higdaanan may man ka kay nindot man kay higdaanan bisag patyonon ka ang imong higdaanan nindot man napay gaatiman nimo imong silingan hapit way higdaanan perti gitaong gubaas balay at man na usa ka na kalimti sa nang imong kimo-kimo dia total patyono na mangyuk ka. Di ba? Kanindot ana. Mo na batasan ni Kristo. Diha mo gawas ang gahom. Unya kon kitang tanan mosunod na taana maliwat na taniya. Og ang iyang grasya magbaha sa atong kinabuhi. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo maayo og maluluyon. Na ganahan kang mahimong maayo og maluluyon ina imong tupad. Ina gusto ka mahimong maayo nya maluluyon. Nama sa uban maayo pero dili maluluyon. Daghan na kay kong nasugatan ana. Ako pader wa gyud ko'y gibuhatag dautan sa kong isig ka tao. Nagtinarong gyud ko sa akong kinabuhi. Pero ay lang gid sila pabuhatag binuang nako kaila gid sila kinsa ko. Dili maluluyon makaila sila kinsa ko. Wara bagyo ko magbuhat og dautan pero ako ilang tuyuan kaila gid sila nako kinsa ko. Buangon ka. Kanang moingon ka maayo gyud ko pader nya bisag ila pa kong binuangan maayo lang gyapon ko maluoy ra gyud ko nila kana congratulations. Daghan kay mga asawa dayog ingon mako pader nagtinarong gyud ko sa among kaminyoon munang di gyud ko kadawat sa gibuhat sa kong bana nga nangabit unsa may hinungdan unsa may sa nako nga iya man kong gibuhatan ani nga nagtinarong man unta ko sa pakadiha siya ray sad-an ikaw wa kay sa ang imong buhaton kaluy siya kaluy ang nakasala kay nabuang na sa tintal sa yawa imo manoong kasab-an na dili na hinoon ka maluluyon maayo lagi ka pero di ka maluluyon mao nang gibutang dayon ang divorce ngano man wa man tay kaluoy divorce lingay mong tupad na nipirma ka sa katong signature campaign nga no to divorce mangutan ako no ina nipirma ka. Wa gani ka mo pirma patay juga niya. Nya sige kang simba, wa ka ni pirma. Mo na papirmahan na ang mga silingan ina no to divorce ta. Kay wa ni ayo. Mawa ang atong kaluoy ani. Kaluoy gyud. Kaning pagkamaayo mo partner ginis pagkamaluluyon. Ang pagkamaluluyon bunga sana sa atong kaayo kay kinabuhi nas Ginoo og diha dapita munindot ang atong kinabuhi. Nasa ko ipangutana ninyo naluoy ba mo sa ato rong mga slots nga wa pa mahalin naluoy mo
Niya, maayo mo, maayo. Maayo mong mo palit. Oy, pamalit mong slat. Oy. Kanusa man ang Ginoo mo bukbo sa grasya nato kung kita maliwat niya. Kaya ang iyang mga anak, matud pa niya, kamong nagtawag nako nga inyong amahan. Kamong nagtawag nako nga dili na Baal, kung dili akong bana. Pasabot intimate na kay relationship at timanon tamog maayo. Mao na ato na ning usbon atong batasan ha. No to divorce bill, yes to marriage and family. Marriage and family ha, dili lang family. Marriage gyud, sacramental marriage in that matter ay nang puyo-puyo. No to divorce, no to puyo-puyo, marriage gyud and family. Kay maluoy ta sa labing ubos. Kinsa may labing ubos sa pamilya, ang mga anak. Luoy kay sila kung ang mga ginikanan mahimong irresponsable ug magbuwag ug maggubat kanunay, luoy ang mga anak.